Lemon ba? Hindi, kapat mo. Hindi pa mati mo rin siya. Mulmul ang likod. Mainit ang malawas. Pero dili sa kalitura, paminan mo. Kung na kayo gigkuhan, dyan na Richard, bitaw ka na? Kaya yung paminaw. Init. 37 na yan, temperature. 37. Wala dito sa mag-36 point. Okay, Ang 37, Mang! wala na siya. Taas na dyan. Init. Wala ka gitugnaw. Init na yung paminaw. May pamoy-poy, pangalay. Kapoy. Wala na kang magimasa, hapat ligo, hindi kundi. Pero sa natural nga adlaw, pag ulis balay, wala na na. Ay, nagtuog. Tuog. Wala sir, makahurot nag-resistensya. Nago ka mo tuog, dapat makainom ka tubig. Hutdan ka ko na, maluya ka. Yung ginaano nila nga mag-inom sa buwan. Ito? Dapat masudlang kang tubig, tapos awas mo na singot. Mo ba na kuyapan god. Sabi ko nang mag-request yung kanina o masuk. Madugaw lo, so naman eh. Sige na noon. Grabe singot. Katapag tuog. Katapag tuog. Balik. Na. Jan, mana tinoon? Napadulo. Sundan niyo mo, natin ko mag-abot. Maguro mo relax. Ulit mo siya. Nasa yung tabaw.
Tulog lagi na. Ito ba? Tulog na. Ha? Natulog. Ako muna patulog. Tulog lang. Oh my God! Yo. Can you puyok-puyok today? Can you puyok-puyok today? Go tulog-tulog today, okay?
Can you puyo-puyo today, Toy? Puyo-puyo today. Or you will not puyo-puyo today, Toy. Puyo-puyo today, Toy. I said puyo-puyo. Dili mo yung hindi ka alam puyo-puyo today, Toy. Toy! Oh my God, Itoy, Itoy, Itoy! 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 Puyo-puyo today, Toy. tubig, minum ng tubig. Minum ng tubig. Inom ka tubig? Inom ka tubig?
Balot ka tubig. Uhaw ka sa dalan. Magdala ka katong sa kagalon, 4 ka litro. Adik,